pagtubod ug alang sa imong tinubuan ug pagtuo mga butang ning kalibutana nga angay natong tungkaron ug pakisayran ug nganong nalambigit kita sa atong tagsa-tagsa ka mga reliyon ug maong namugna kining tudungan. Armageddon! Ug karon aniya ang inyong mga mangulo. Yang sulat 55.8 nga ang akong nahuna dili sama sa nahuna. Nga ba sa di pa mo kuan sa pangutanan ato itong bisita tingali pwede na to ba itong ano pagayugan sa itong question and answer si Brad Silver Tunduyano Veritas. May pangutana si Brother Arnold Podiayo. Salamat atong matik kompetitor. Mayang gabi sa atong speaker ng isang kauban si Brother Silver. Ang Biblia naging 1 Timoteo 2:5 kung ako masayo, dunay usa ka tigpataliwala tali sa Dios sa tao. Okay. Sa inyong pag-ampo, inyong gihimong tigpataliwala si Maria. Wala ba mo makasala na? Tingali si Brad Silver mo tubagan eh. Okay, salamat Brad sa imong pangutana. Kanang diri sa gibasang sitas nimo nga sinulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, no? 1 Timoteo 2:5 sa pagingon diri, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Gisabot siguro ninyo nga ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo wala siya mga instrumento nga nahiusa diha. Okay, para ko na mga Katoliko, dili usa ka kontradiksyon ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo o pagkamakatabang sa mga santos sama ni Santa Maria. Kay giisip na mo nga nausa diya sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Ang among prueba nga ang mga santos tigpataliwala gyud gani dili lang kay sila bisan kita gali pwede ta makapataliwala. Sa versikulo 1 sa gikutlo nimong libro 1 Timoteo 2 diretso mga sa 5 wala nimo gisitar ang 1 na diri ang klaro kaayo nga explanation para masumadag yun giingon diri ni San Pablo sa King James Version ako basahon ng English. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions and giving of thanks be made for all men. Kung atong sabtunis binisiya kana kuno atong mga supplications, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, intercessions matod pa diri ang pagpasalamat paghimuon sa tanang tao. So apil ka ni ini bradog uban ni mga kauban kita tanan giauhag sa pagpataliwala unsa daka sila nga mga bayani sa tinuhuan. Among usbon nga kanang pagkatigpataliwala sa ubang mga santos nahiusa na diha sa pagkatigpataliwala ni Kristo nga bugtong. Wala na si contradiction gawas kung walay kadugtungan ngadto ni Kristo, pwede na ito maisip nga laing tigpataliwala. Pero kung doon ay kadugtungan, pwede na ito ihiusa. Sama sa pag-ingon nga ang amahan o anak pila ka Dios, di mo ta magkaingon duha, usara man gyud. Kay usara man gyud ang ilang kinayas pagka Dios. Ingon ana lang ang among tubag siguro. Okay. Lain nga pangutana. Isip gitawag mo Iglesia Apostolica Romana. Kining inyong gitawag og veneration ni gitawag inyong Mama Mary. Doon na ba may example bisan usa na lang ka apostolis nga nagpractice sila niini sa unang siglo? Gi-practice ba din nga doktrina sa unang siglo kay gitawag mo apostolic sa ato pa nagsugad ang inyong mga doktrina nagsukad sa mga apostolis. So atong makita siguro nato sa Biblia nga dunay example kay apostolic doon, di ba? Tana sa Brad nabagunot na teksto sa Biblia nga ang mga apostoles sa pagga sampit gatahod gyud ni Muhammad natay ikapakita ni Kristo. Okay, implicitly stated sa Bible, not explicit. For example, ingon sa Bible nga tahura ang inyong ginikanan. Kanagong special veneration nga mong gihalad kang Santa Maria, special veneration sabot ato siyang gitahod, labaw taliwala sa uban tungod kay inahan man siya. Pero wala namo isipa siya nga mong pagsimba niya ingon nga Dios kanang gitawag sa Griego og latria. Gitahod lang siya, no? Gi-imply sa Bible nga tahuro na atong ginikanan. Kinaulit nga larawan
dili yukbuan, dili alagaran. Now sa inyo ang pag-practice sa inyong veneration ni kitawag niyo Mama Mary, di mo ginato ikadinay nga gialagaran gina ninyo. Di mo nato na ikadinay nga wala ninyo na yukbui kidaghang kay muluhod ato bang ala bisan kay kadalanan ng magprosesyon muluhod pangani. Sama na to na pag pamahayag na. Okay, salamat, Brad. Among gidawat ang imong ingon nga kami nagyukbo mi sa ni Santa Maria sa iyang harawan, pero kanang yukbo nga pagkahod lang nga espesyal tungod kay inahan siya sa atong pagtuo, kay inahan mi siya ni Kristo. Well, sa Biblia kung maghisgot og yukbo ato yung susihon kung kini kana bang ipasabot sa Grego nga latria, supreme worship that can be given only to God, ato pong susihon kanang yukbo nga nagpasabot lang pagtahod, kanang veneration. Kay diri sa Bible, for example, sa kining Lucas 16 gingon, kung dito may nagtuyo nga may higugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya inyong yukbo sa pakigdait. Kining mingon gali may higugmaon sa pakigdait, usa man ni ka-traits sa kabalaan o usa ka santo, kung naana nila takos sila niya ng yukbo sa pakigdait. Napay laing sita sa Biblia sa Exodo 18:7, nisugat si Moises kaniya siyang ugangan nga si Jethro og niyukbo siya katubangan mihalog pagani dili man ni pagpakadiyos, yukbo pa rin nga pagtahod lang. Asa man diya sa Biblia sa Daang Testamento nga atong mabasa nga ga-practice po sila susama sa inyong gi-practice nga isip pagbinirit na lang dako ug naagi po si Moses. Sa ngalan ni Moses, bayani si Moses, bayani man kasi nila pagbinirit ni Moses ug subala sa inyong gi-practice. Makabasa ba tag sitas ana nga? Okay, duha man ka paagi kuning mohatag tag kaligunan sa tong pagtuo kanang gitawag nato explicit, meaning letra por letra mabasa gyud. Pero kung dili explicit, implicit gipasabot lang. Well, diri ko mo drive sa implicit gipasabot. Just like for example, Números 21:4-9. Ang mga Israelitas nga tingnon ta lang ni adto higayon na nagpakasala sa Ginoo kay mga gahig ulo, gipadalan sila halas o bitin sa Ginoo, gipamaak sila. Tapos usilang gihimo nilang tigpataliwala si Moises niya to higayon na kay ilang gihangyo nga siya may maampo nga to sa Ginoo nga wadon tubaw pagkabitin. The fact nga ila ka nang gihimo kana nagkasabot implicitly, no, nagipasabot nga nagkaon sila ni Moises kay si Moises adunay kadugtungan sa Dios. Well, kung ayun yun nato, no, dili mo yun nato memorize ng teksto, ang mga teksto siguro uba na limita nato, pero timana nato nga not all truths found in the scripture. According to St. John 21:25, ingon siya, dili tanan ng mga kamatuuran, ipamuhat ni Jesus na sulat. Kaya kung sulaton pa kuno, nagtuo siyang bisan gali ang tibuok kalibutan, nili kaigo kasulan sa mga sinulat. Dayon, si San Pablo nagingon sa 2 Tesalonica 2:15, hukti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba ug sa sulat. So makunik nato sa giingon ni Jan kinapa magiwala masulat mo nang gibinaba na lang. So dili kay ang nasulat niya. Nabasa nako sa church history, labi na kung iapil nato ang didactic nga basahon katong sinulat sa mga early Christians. Kanang pagbuhat ug larawan gibansay gyud na sa mga Kristiyanos. Di lang kayo siguro klaro diri litra por letra sa New Testament, but kadtugwa na masulat na klaro na. Gani wa lang ko kadalag referensya dinhi nga kanang paghimo og mga larawan alang sa mga kana bang ingnon talang pagpasidungog sa mga santos, ila yun ang gi-practice. In fact, pasiunhan na nadaan sa Daang Testamento sa atong ang Diyos nagpahimo o larawan sa kabalaan ng Keruben. Gisugo niya si Moises.